Ayan. So, good morning mga kaigsuonan no sa Facebook ug sa tanan usab nga akong mga igsuon dinhi sa among lugar. Bago sa tanan mga kaigsuonan, magpaila ko. Ako si Brother Richard Tirante, taga Barangay Carnaga, St. Bernard, Southern Leyte. Usa ko ka tinuod ug dako nga Bisaya, no? So, nining adlaw maigsoon adlaw karon nga Domingo para kini sa ikahimaya no sa atong Ginoo. Kay karong adlaw mga kaigsuonan no, adlaw karon nga igpapahulay sa atong buhi na Dios. So kinahanglan mga igsoon sa atong kinabuhi atong ipakita usab sa atong Ginoo no nga kita iyang nahimut-an no mga kaigsuonan, kay mao gyud nay labing dako nga importante kaayo nga atong buhaton nga kita kahimut-an gyud sa Ginoo. Hallelujah. So niining buntaga mga kaigsuonan, no? Tuguti ko ninyo mga kaigsuonan nga magsaysay or magwali mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mga kaigsuonan, ato ba ning napangutana sa atong kinabuhi? Importante ba kaayo ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi? Kay daghan karon mga igsuon nga mga tawo nga wala gyud maghatag og dakong pagtagad sa Biblia. Ang Biblia mga igsuon mao kini ang pulong sa Ginoo nga pagkaon sa atong kalag nga naa sulod sa atong lawas. Ang sulod sa atong lawas gitawag ni siya og espiritu or spirit or sa Bisaya pa kalag. Ang atong kalag mga kaigsuonan nagkinahanglan kini og pagkaon espiritual nga mao ang pulong sa Ginoo. Sundi ko ninyo mga igsuon ug akong itudlo kaninyo mga kaigsuonan kung unsa ba ang pagkaon sa atong kalag or sa unsang paagi nato pagabuhaton aron ang atong kalag or espiritu makakaon sa pagkaon espirituhanon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Atong ablihan mga kaigsuonan ang Biblia diri sa Mateo 4:4 no, nag-ingon dinhi ang Ginoo. Atong paminawan pag-ayo mga igsuon ay pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios importante kini kaayo sa atong kinabuhi, kay mao ni naghatag kanato og kaluwasan sa atong kalag, ug ang pulong sa Dios nga mao si Kristo maoy naghugas o nagpasaylo sa atong mga sala. Akong basahon mga igsoon ang Mateo 4:4. Paminawi ninyo pag-ayo mga igsoon kung unsa ang gisulti ni Hesus. Si Hesus mismo ang nagsultin ini, dili ako karon ako lamang basahon ang Biblia. Akong basahon mga igsoon Mateo 4:4 nag-ingon dinhi, apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa bakba sa Dios. Laktod pagka-istorya mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios mga igsuon pagkaon diay sa atong kalag, no? Mao ni gisulti mga igsuon sa Biblia nga ang tawo mga kaigsuonan dili lamang di ay mabuhi sa tinapay lamang. Tinapay mga igsuon bot pasabot pagkaon na siya pisikal sa atong lawas, no? Dili lamang di ay mga igsuon mabuhi ang tawo sa pagkaon, no? Sama sa isda, luto, or buwad, snacks, biskwit, no? Pagkaon na sa atong pisikal mga igsuon ug dili lamang diha mabuhi ang tawo, no? Kay ang labing importante mga kaigsuonan nga pagkaon sa atong kalag mao kini ang pulong sa Ginoo, no? Kasagaran karon mga kaigsuonan sa mga tao, no? Adunay dagko nga lawas, inuntatambok ang lawas, no? Apan ang ilang kalag nga mao ang espiritu malnourished or niwang, no? Mas better kayo mga igsuon nga ang atong lawas katamtaman lamang ang gidakon unya ang atong kalag
tambok, no, sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan mga igsuon kining duha, pagkaon nato sa atong lawas ug pagkaon sa atong kalag, kinahanglan nga kinahanglan nga pantay-pantay silang duha mga igsuon. Pagkaon sa atong lawas ug pagkaon sa atong kalag maong pulong sa Ginoo, kinahanglan nga level sila or pantay-pantay sila. Mas maayo gihapon mga igsuon nga mas daghan ang atong nakaon nga pulong sa Dios, nga pagkaon sa atong kalag mas daghan kayo ni sa atong mas maayo mga igsuon nga ang pulong sa Ginoo mas daghan kayo ang atong gikaon sa atong kalag kaysa physical nato nga panglawas. Karon mga igsuon, hallelujah. Tuguti ko ninyo nga atong saysayon o atong tunghayan kining mensahe sa Ginoo nga kini nag-ingon dinhi sa Mateo 4:4 nga ang tawo dili lamang mabuhi sa tinapay lamang kundili sa matag pulong, no, nga mugawas sa baba ni Hesus. Atong tagaan mga kaigsuonan og unod. Atong tagaan mga igsoon ang Mateo 4:4 og mensahe, no, or unod kun unsa bagyod ang sulod sa usa ka bersikulo sa Mateo 4:4. Atong hatagan mga igsuon og tema, no, kining Mateo 4:4. Ang atong tema mga igsuon, pakan-a ang imong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios, no? So mo na itong tema mga igsuon, pakan-a ang imong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios. Karon mga kaigsuonan, ang pangutana, sa unsang paagi nato pakan-on ang atong kalag sa pulong sa Ginoo? Muna pangutana maigsuon. Ganina, klaro kaayo nga ang pagkaon sa atong kalag mao ang pulong sa Ginoo. So karon ang ahong pangutana mga kaigsuonan, sa unsang paagi nato pakan-on ang atong kalag sa pulong sa Ginoo, no? Napabay paagi brother nga pakanon ang atong kalag, no, sa pulong sa Ginoo. So naay paagi mga kaigsuonan o aray paagi mga kaigsuonan kung sa unsang paagi nato pakan-on ang atong kalag sa pulong sa Ginoo. Una mga igsuon, ang unang-una nga pagkaon sa atong kalag mao ni sadya mga kaigsuonan, pagtuon sa pulong. Ang pagtuon mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo kini maigsuon pagkaon ni sa atong kalag. Nakuha na to? Mao ni una, ang pagkaon sa atong kalag pagtuon sa pulong. Nag-ingon dinhi maigsuon atong basahon. Ang pagbasa ug ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dili kiniigo aron madiskubrihan ang mahinungdanong kamatuoran sa Biblia. Ang pagbasa di ay mga kaigsuonan ug ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dili din ni sidya igo aron madiskubrihan ang kamatuoran sa Biblia. Ngano man Brother Richard nga nag-ingon man ka nga ang pagbasa sa Biblia o pagtuon nganong ingon mga Brother Richard nga ang pagbasa sa Biblia o ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dili ni igo aron madiskubrihan ang kamatuoran sa Biblia, no? Nganong nag-ingon man ka Brother Richard nga nagbasa na ganing nga tawo, naminaw na ganing tawo sa pulong sa Ginoo, nganong dili man ni sa igo? Okay. Mga kaigsuonan, ingon ini ni sidya. Naa may mga tawo karon mga igsuon nga magbasa sa pulong sa Ginoo nga lagbas dunggan ra ug dili ikinabuhi ang pulong sa Dios nga iyang gibasa, no? Napoy mga tawo karon mga igsuon nga maminaw sa pulong sa Ginoo unya ang pulong sa Dios dili i-apply or dili ikinabuhi sa ilang kinabuhi, no? Mauna mga kaigsuonan nga dili igo ang pagbasa ug ang pagpaminaw aron madiskubrihan ang kamatuoran sa Biblia, no? Unsa man day buhaton brother, no, nga aron nga mahimong igo ang Biblia nga pagkaon sa atong kalag. Okay, so mao ni mga igsuon, hatagi og dakong panahon, no, ang pagtuon
sa balaang kasulatan og ikinabuig og ikinibuhi kini, no? So klaro kaayo mga kaigsuonan nga atong hatagan og dakong panahon ang pagtuon sa balaang kasulatan ug ato ning ikinabuhi aron nga mahinungdanon pag-ayo nga mauni ang pagkaon sa atong kalag, no? Atong basahon mga igsoon ang unang bersikulo kung sa unsang paagi nato, no? Nga atong masabtan or sa unsang paagi nato nga mahinungdanon pag-ayo ang pagtuon sa pulong sa Ginoo mo'y pagkaon sa atong kalag. Atong basahon mga igsoon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15, no? Atong basahon dinhi mga kaigsuonan. 15. Hallelujah. Buhata ang kutob sa imong mahimo aron malipay ang Dios kanimo. Sama sa nangalagad nga walay angay ikaulaw sa iyang mga ginabuhat. Itudlo sa husto nga pamaagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran, no? So klaro di ay kayo mga kaigsuonan nga ang pagtuon di ay sa pulong sa Ginoo kinahanglan di ay mga kaigsuonan nga atong ipakita ang atong kinabuhi ngadto sa atubangan sa Dios ingon nga kita iyang nahimutan mga kaigsuonan, no? Dili lamang di ay sa pagbasa sa pulong sa Ginoo o sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay dili ni sa igo kay nga naman daghan ang magbasa karon o magtuon karon sa pulong sa Ginoo pero kutob ra diri sa hunahuna wa gisod dinhi sa kasing-kasing. So kinahanglan mga igsoon ang pagtuon sa Biblia aron kini mahinungdanon nga madiskubrihan nato ang kamatuoran. Hallelujah. Kinahanglan nga atong ipakita sa atubangan sa Dios uban ang pagpaningkamot sa atong kinabuhi nga kita nahimut-an sa Ginoo og usa ka magbubuhat nga dili mauwaw ni bisan kinsa og atong itudlo ang kamatuoran sa Biblia ngadto sa mga tawo aron ang mga tawo sa mga kaigsuonan masayod sa kamatuoran. Mao ni una mga igsuon nga pagkaon sa atong kalag, pagtuon sa pulong sa Ginoo, atong hatagan og dakong panahon ato ikinabuhi ang pulong kung unsay atong gibasa, kung unsay atong gitun-an, kung unsay atong napaminawan sa mga mensahe sa mga wali, ato ni ikinabuhi ug ato ipakita atubangan sa Dios nga kita iyang nahimut-an ug usa ka alagad nga dili mauwaw ni bisan kinsa ug itudlo ang kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Mao ni una maigsuon pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagkaon ni sa atong kalag. Ikaduha mga kaigsuonan, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang pagpamalandong mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo mao ni ikaduha nga pagkaon sa atong kalag, no? Unsa maning pagpamalandong sa pulong mga kaigsuonan, no? Atong basahon mga kaigsuonan ang Biblia. Joshua 1:8. Atong basahon mga igsuon ang Joshua 1:8. Hallelujah. Praise God. No, nag-ingon din may igsoon sa Joshua 1:8. Ang basahon may igsoon unya paminawan nato. Ayaw ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Hinunua magpalandong ka ni ana adlaw o gabii aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha. Kaysa ingon ni ana ikaw magmauswagon sa imong panaw og unya makabot mo ang kauswagan. So mao ni ikaduha mga igsuon nga pagkaon sa atong kalag ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, no? Klaro kaayo nga gisulti sa Biblia sa Joshua 1:8 sulat kini ni propeta Josue, no? Ngadto sa iyang lugar. Kinahanglan ang balaod kuno sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, kinahanglan kuno nga dili nato ibuwag sa atong kinabuhi, no?
ato ning tun-an, ato ning basahon adlaw o gabi. Kay pinaagi mga kaigsuonan sa pagtuo nato sa pulong sa Ginoo adlaw o gabi, unya ato ning kabalandungan pag-ayos ng kinabuhi unya atong sabto ng atong gitun-an atau sabto ng atong gibasa mga igsuon magmauswagon ang atong kalag, no? Dili pisikal nga lawas mga igsuon ang muuswag sa atong kinabuhi, no? Dili ni pasabot nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi, ang atong lawas nga pisikal maoy mulambo, maoy mo grow, maoy mo dako, no, motaas, so dili ni siya. Ang muuswag mga kaigsuonan sa atong kinabuhi pinaagi sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ang atong kalag mga kaigsuonan maunay mo lambo, maunay mo grow, no? Mulawak ang atong kaalaman tungod sa gahom sa Ginoo nga iyang itabang sa atong kinabuhi, no? Kay ang Dios mga kaigsuonan makahimo siya sa pagtabang sa mga tawo. Kung ang tawo mga kaigsuonan, no, na ay tinguha sa ilang kasing-kasing nga magsunod o magmamalandong sa pulong sa Ginoo. No, mo na ikaduha mga kaigsuonan, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagkauna sa atong kalag. Ikatulo mga igsuon, ang ikatulo isaulo ang pulong sa Ginoo. So, ang pagsaulo mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo, no? Dinhi sa ulo na to atong isod sa atong hunahuna o kasing-kasing, no? Dili lamang sa hunahuna lamang sa utok lamang. Kay useless man gyapon kung sa una-una ra isod ang pulong sa Ginoo dili kinabuhi kasing-kasing, no? Kinahanglan nga isod gud sa kasing-kasing kay si Jesus mga igsuon mo itong sentro sa atong kasing-kasing. Okay? So muna ikatulo, isaulo ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon din mga kaigsuonan, ang pulong sa Ginoo sama sa usa ka bahandi nga kinahanglan atong tipigan sa atong kasing-kasing og huna-huna. Okay? Klaro kaayo maigsoon ato nasabtan, no? Ang pulong sa Ginoo. Isaulo ang pulong sa Ginoo. Mao na ikatulo nga pagkaon sa atong kalag. So, kailan mo mga bahandi mga kaigsuonan? So, syempre, ang bahandi, kwarta, bulawan, mga alahas or diamond or mga ari-arian, house and lot, kabaskan, kalubian. So, maunay bahandi. Di ba mga igsoon kung mag-isgot ta og bahandi, ato na siyang ampingan or atong pahalagahan tungod kay naatay mga bahandi nga gipiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Apan kinahanglan ni siyang ampingan sa atong kinabuhi kay aron kini dili mawala sama sa bula. Amen. So kasagaran na makaroon mga igsoon sa mga tao nga aduna nay mga bahandi, no? Mosaka ang ilang garbo, no? Magmataas sila silang kinabuhi. Nakalimot sila sa ilang kinabuhi nga sila di ay gikan sa pobre ingnon ta nga medyo nakalitan nga nahimong adunahan or nahimong hamugaway. So kasagaran na siya nahitabo mga kaigsuonan nga mugimaw or motaas ang garbo or gitawag niya sa English og pride. So dili maayo. Mga igsuon, kung ang bahandi dinhi sa kalibutan importante kaayo, mas labing importante kaayo og bililhon kaayo ang pulong sa Ginoo kay mao kini ang espirituhano nato nga bahandi nga atong taguan sa atong kasing-kasing og huna-huna. Okay? Ang pulong sa Dios sama sa usa ka bahandi nga kinahanglan atong titigan sa atong kasing-kasing og huna-huna. Okay? So kinahanglan gyud ni kaayo mga kaigsuonan nga atong taguan ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing og huna-huna. Musuguta og sa dili, mao gyud ni ang gisugo sa Ginoo nga tipigi og tagui ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing og huna-huna. Ngano man mga kaigsuonan, aduna ka bay idea nga imong nahunaan kung nganong taguan man ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing? Aduna ka bay idea
aduna kabay na hunahunaan nganong kinahanglan mataguan ang pulong sa Dios atong kasing-kasing hunahuna maigsuon paminawi ang pulong sa Ginoo nga atong basahon diha sa Salmo 119:11 ang basahon mga igsoon. Sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong aron dili ako makasala batok kanimo. Okay? So klaro kaayo mga igsoon ang gisulti diha sa Biblia, no? Ngano man nga kinahanglan nato, taguan nato ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing og unahuna mga kaigsuonan. Kung ang pulong sa Ginoo, no, nagpabilin sa atong kasing-kasing og huna-huna mga kaigsuonan, dili ta makasala sa atubangan sa Dios. Kay nga naman, ang Dios mga kaigsuonan maunay motudlo kanato, maunay motultol kanato, maunay magpahinumdom kanato kung unsay maayo nga atong pagabuhaton. For example, mga kaigsuonan, no? Kaya ako usama ko kalabasiro or manglabas og isda mo na akong trabaho. Example, manglabas kog isda mga kaigsuonan. Unya magtimbang kog isda, no? Unya ang akong unahuna tintalo ni Satanas nga ang imong limbangan lisuy magamay, iabanti. Aron nga nagtimbang sa kilo, dali ra mo sa kilo unya gamay ra isda, no? So mo na itinta ni Satanas sa akong kinabuhi. So unsay buhaton sa Dios, unsay buhaton sa espiritu sa Ginoo nga nato nga nasa ato kasing-kasing unahunang atong tipigan. Ang espiritu sa Ginoo mga kaigsuonan maunay motudlo kanimo kung unsay imong buhaton aron ikaw dili ka makasala at tubangan sa Ginoo. Klaro? Kay kung way espiritu sa Ginoo mga igsoon sa atong kasing-kasing og unahuna, ang tawo mga kaigsuonan bisan siya Kristohano na, kanunay gyud siya nga makasala at tubangan sa Dios, no? Maunay hinungdan mga kaigsuonan nganong atong taguan og tipigan pag-ayo ang pulong sa Dios atong kasing-kasing og unahuna. Kay ang espiritu sa Ginoo maigsuon maunay magtudlo o magpahinumdom kanato. Atong basahon ang usa ka ebidensya maigsuon sa pulong sa Ginoo diri sa Juan 14:26. Atong basahon maigsuon. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. So klaro kaayo maigsuon nga ang Espiritu sa Ginoo mga kaigsuonan mauni gipada sa Amahan dinhi sa kalibutan aron maoy magtudlo kaninyo ug magpahinumdom kaninyo kung unsay angay ug maayo nga buhaton at tubangan sa Dios aron kita dili makasala batok sa Dios. Amen? Klaro na sabtan? So ang ikatulo, isaulo ang pulong sa Ginoo. Mao nay ikatulo nga pagkaon sa atong kalag. Ikaupat, ikinabuhi ang pulong. Okay? Ikinabuhi ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Kaya ang pulong sa Ginoo maigsuon kung ato ni kinabuhi mao kini ang ikaupat nga pagkaon sa atong kalag or soul or spirit, no? Ikinabuhi ang pulong. Nag-ingon din mga kaigsuonan. Ang pulong sa Ginoo mahimo kining parte sa imong kinabuhi kun kini imong kinabuhi. Okay? Kung ang pulong sa Dios mga igsoon ato kining ikinabuhi sa atong kinabuhi, ang Dios mahimong parte sa atong kinabuhi or ang Dios mahimong kanunay nato nga kauban kung atong i-apply og ikinabuhi sa atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Nay mga tao karon mga kaigsuonan kasagaran dili pud tanan, no? Dili ko mo judge sa tanan nga mga tao. Kasagaran mga igsoon sa mga tao karon, no? Daghang mga tao karon nga maminaw sa pulong sa Ginoo, kunya kutob ra diha mga kaigsuonan ang pagpaminaw lamang, no?
Unya pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, no? Dili nila ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, ang pagpaminaw sa pulong sa Dios useless ni si kaayo og wala ni bili atubangan sa Ginoo. Kung ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dili tumanon sa atong kinabuhi. Kay ngano man, naaba mo'y idea, naaba mo'y nahununaan nga kung ang pulong sa Dios nga napaminawan sa mga tawo nya dili kini tumanon, no? Dili kini parte sa kinabuhi. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsuon, kung kini dili nato ikinabuhi, nga puto berta sa pagpaminaw ini. Hallelujah. Na dito tumanon mga igsuon, kita mismo ang naglimbong sa atong kinabuhi. Atong basahon mga igsuon ang Biblia. Klaro kaayo og tataw kaayo nga ato kining masabtan. Okay? Atong paklion ang libro ni Apostol Santiago, no? Gisulat kini ni Apostol Santiago diha sa kapitulo 1 bersikulo 22 mga igsuon. Atong basahon mga kaigsuonan, no? Hallelujah. Hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Klaro? Ang ikaapat na igsuon, ikinabuhi ang pulong. Mao ni pagkaon sa tong kalag. Karon mga kaigsuonan, kung ang tawo igo lamang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, unya dili niya kini tumanon sa iyang kinabuhi, siya mismo ang naglimbong sa iyang kaugalingon ug wala kaniya ang kamaturan. Hello? So, aron mahingpit mga kaigsuonan sa atong kinabuhi, ang pulong sa Dios nung atong natunggan, ato kining tumanon ug ato kining ikinabuhi, atong i-apply sa atong kinabuhi aron kini mahimong hingpit nga atong gikinabuhi ang pulong sa Dios. Kay kun ang tawo mga igsuon igo lamang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, unya dili aksyonan sa pagbuhat o pagtuman ini, ingon ang Biblia nga gisulat ni Apostol Santiago sa 1:22, ang tawo nga maminaw sa pulong unya dili niya buhaton, no? Siya mismo naglimbong sa iyang kaugalingon at tubangan sa Dios. So klaro mga igsuon, no? Okay? So unsa atong tema mga kaigsuonan? No? Ang atong tema mga igsuon, pakan-a ang imong espirituhanong kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Una, ang unang pagkaon sa atong kalag, pagtuon sa pulong. Ikaduha, pagpamalandong sa pulong. Ikatulo, isaulo ang pulong. Ang ikaapat nga pagkaon sa atong kalag mga kaigsuonan, ikinabuhi ang pulong. Okay? So, dinito na tapos mga kaigsuonan. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw. Daghang salamat sa pagtan-aw nining video ha, no? Hallelujah. Ang Dios mga kaigsuonan sa tanan nga nagtan-aw nini nga video, ang Dios kaninyong tanan maoy maghatag og panalangin pisikal, pinansyal ug material ug labaw sa tanan. Maghatag ang Dios og panalangin espiritual mga kaigsuonan. Okay? So, ang pagdasig no sa matag usa mga igsuon, bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi, ayaw gyud og undang sa pag-alagad sa atong buhi na Dios. Bisan maabot kanimo ang pagsulay, kalisdanan, problema, sakit sa kinabuhi, bisan pa ang kamatayon, igsuon, ayaw gyud og bulag sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung ikaw maigsuon dili ka bulag sa pag-alagad diha sa Ginoo, taliwala sa pagsulay ng imong angkon karon, ang Dios mga kaigsuonan matod sa iyang pulong naghatag siya og dakong ganti sa iyang mga anak nga nagmalampuson ug nagmaynantuson ug nagmanutayon sa mga pagsulay. Okay? So, God bless and
good morning kanatong tanan. Maayo ang Dios kanato. Salamat. Bye-bye.